like to say something about... Atong hisgutan karon ang epekto sa gihimong pag-witness ang rason sa chairman na si Congressman Luistro na dili pwede makwestiyonon og lawom labi na ang integridad sa pamahayag sa witness. Angay natong hinumduman baya nga ang impeachment dili lang kini usa base sa ebidensya. Apan dakong bahin niini ang politika. Higala, kumusta? Atong hisgutan karon ang epekto sa gihimong pag-witness ni Ramil Madriaga ang miangkon nga kuno siya ang bagman ni VP Sara Duterte ug ang ilado kanunay nga mo-witness kontra sa mga Duterte na si former Senator Antonio Trillanes. Unahon nato si Madriaga. Ang depensa sa tinuod lang sa daghang mga interview kanila na himuot sa hearing ug sa mga testimonya ni Madriaga. Wala na to hukmi nga dili tinuod ang mga statement ni Madriaga. Apan daghan ang kahuyangan sa iyang statement nga mohatag og di maayong dagway sa iyang kinatibuk ang pamahayag. Ug kini mao ang mosunod. Una, ang ipamahayag ni Madriaga nga kulang og verifiable evidence. Ikaduha, makwestiyon ang iyang kredibilidad ug motibo sa pag-witness. Ikatulo, huyang ang iyang giangkon nga duna siya koneksyon ni VP Sara Duterte. Sa unang question, sa kakulangan sa verifiable evidences, nga gipakita ang ebidensya ni Madriaga nga kuno nag-deliver siya kwarta ngadto ni VP Sara, walay klarong dokumento o ebidensya nga nagmatuod ang iyang sa iyang pamahayag. Ikaduha, ang kredibilidad ug motibo ni Madriaga. Dako kining kahuyangan. Tungod kay piniriso kini si Madriaga ug dili matangtang sa duda sa mga nakadungog sa iyang statement nga dako ang posibilidad nga mamakak siya aron mabuhian gikan sa prisuhan. Ikatulo, ang iyang giangkon nga suod sila ni VP Sara ang pruweba nga iyang gihatag mga campaign photos ug mga video sa birthday nga walay value matud pa sa depensa. Ug sa katapusan, ang unsubstantiated claims ni Madriaga. Walay mapakita nga ebidensya si Madriaga sa giingong planong pagpatay kuno ni PBBM ug kadtong kuno na giingon nga term sharing tali ni VP Sara ug ni PBBM. Samot na nga walay maestablisar nga naa pa siya pamahayag nga kauban niya si Rhea Kilala nga mao ang nagdrive sa sakyanan kuno nga nagdalag 80 milyones nga cash. Dili mabutangan og kabugaton kini tungod kay ang giingon niya nga nagdrive sa sakyanan nga si Rhea Kilala base sa sertifikasyon sa Land Transportation Office, wala man gani driver's license. Si Madriaga ang unta gilauman nga muhimo og pinakakusgan nga witness sa impeachment complaint. Mao naman hinuon ang weakest link karon sa kaso. Wala ako matingala nga wala na mosugot ang committee nga nag-hearing sa gisumbong nga impeachment kontra ni VP Sara nga ang mga miyembro sa komitiba kutob na lamang sa klarifikasyon sa pila ka aspeto sa statement. Ug dili gyud ang pagkwestiyon kung ligon ba ang basihan sa iyang aligasyon. Ang rason sa chairman na si Congressman Luistro na dili pwede nga kwestiyonon og lawom labi na ang integridad sa pamahayag sa witness kay kuno igo lang sila nga nag-establisar sa basihanan sa pagpasaka og sumbong aron ma-impeach ang Vice Presidente. Naa na kuno kana sa Senado nga mao ang mo-convene isip korte nga mohukom sa sumbong. Bisan ako nakurat ni ana nga ruling tungod kay dili nako ma-imagine nga ipasa ang complaint ngadto sa Senado nga sukwahi sa naandan nga mga committee hearings sa Congress nga kulang na lang kunis-kunison kanila pagpangita og mga rason kung nagsulti ka bag matuod og dili kay kung dili nila makuha ang ilang gusto ipa-contempt nila aron kaprisuhon. Karon kalit lang sila nahimong liberal. Apan nakalimot sila nga ang naminaw sa hearing lisod makontento ug nga hinuon matingala ngano nga dili makwestiyon ang kredibilidad sa witness. Alang kanako kini naghatag og kahuyang sa impeachment complaint kontra ni VP Sara. Ug mopakusog pa sa depensa nga mo-assert sa pagpadismiss sa sumbong. Ang pangutana karon, unsay epekto niini sa impeachment complaint? Ang depensa arigyud mosandig sa kahuyangan sa pamahayag ni Madriaga aron mogawas nga walay basihan ang complaint. Kini sigurado ako nga mopakusog sa posisyon sa depensa nga ipadismiss ang kaso. Angay natong hinumduman baya nga ang impeachment dili lang kini usa base sa ebidensya. Apan dakong bahin niini ang politika. Nga bisan huyang ang ebidensya, pwede nilang ipasa ang resolusyon sa Kongreso aron mabutangan og pulong impeached
ang Vice Presidente. Dako kini nga butang tungod kay daghan wala makasabot sa pulong impeached. Na nag-ingon nga kung impeach na ang usa ka opisyal, matangtangay na kana sa pwesto kay nakit-an sa Kongreso nga dunay basihan ang reklamo. Buot lamang baya ipasabot niya ng pulong impeached nga ang giakusahan nga opisyal kutob pa lang sa akusasyon, wala magpasabot nga guilty or sad-a. Ngano miingon ako nga dakong butang kini politikal kay magamit kini sa mga kontra sa politika ni VP Sara. Sa ilang mga statement o mga public releases, butangan nila og pulong impeached ang Vice Presidente ug dili na nila ipasabot sa mga naminaw nga gipasa ra diay sa Kongreso ang kaso aron mahitabo ang hearing sa Senado. Ngano nga bisan og huyang ang ebidensya, naningkamot ang komitiba ni Luistro nga ipalusot kini ug mapasa ngadto sa Senado tungod sa rasong politikal. Kay bawo kita nga klarong gigamit kini aron mapahuyang ang kredibilidad sa Vice Presidente nga sa pagkakaroon nagagunit gihapon sa pinakataas nga pagsalig sa katawhan ug dako ang puruhan nga mahimong mao ang musunod nga presidente sa Pilipinas. Buot pasabot nga ang akong impresyon sa migawas sa hearing committee on justice nga ang katuyuan mao ang demolition job kontra sa Vice Presidente inay nga magtuki kung unsa kamatuod ang complaint. Daghana ang nakamatikod nga bisan ang wala pa ang complaint sama sa statement of assets and liabilities nga wa man ta kanilabot, gusto nilang i-appeal aron bisan gamay dunay legitimacy ang ilang hearing. Nahimuot ako sa dagan sa hitabo sa higayon nga matag mo insister sila nga dunay dugang ebidensya bisag wala sa complaint. Mapugos sila og refocus sa ilang stratehiya nga makapalangan pahinuon sa proseso. Gawas nga mura og fishing expedition ang nahitabo. Gipaspasan nila kini tungod kay klaro kayo nagsingabot na ang campaign period ug dako nga babag ang Vice Presidente sa ilang gustong mahitabo. Gani sa kahuyang sa ilang ebidensya, ang Committee on Justice mipatawag na hinuon ni Antonio Trillanes aron mahimong usa sa mga witness. Naa sila karon sa pagpangita og mas credible pa nga witness og ebidensya. Tungod kay bisan og sa tinuod, mas political exercise ang impeachment. Ug dakong bahin niining tanan mao ang public perception kung unsay pagpanlantaw sa katawhan sa gihimo sa Kongreso. Una-una, politiko kini sila nga bisan ilang mapa-impeach si VP Sara sa walay klaro nga rason, ang backlash sa katawhan mao ang modesisyon sa ilang political careers. Mura ako gigitik dihang ilang gidesisyonan nga mahimong witness si Antonio Trillanes na ini nga hearing. Nganong nahimuot ako? Tungod kay si Trillanes, popular nga tiglugaw sa mga diskusyon sa politika sa Pilipinas. Sama ni Madriaga, dili maestablisar ang personal motive niya nga mahimong witness. Sa tinuod lang, di na ko masabtan ngano nga mura og inigmata ni Trillanes sa buntag sa iyang pagpanghuyab tingali ang iyang kasuko sa mga Duterte, mga pikini og kainit sama sa iyang kasuko sa mga Duterte ug mahuman na lang siguro ang iyang adlaw sa paghuna-huna sa iyang kaligutkot sa mga Duterte. Abot og tinuod nga ang kasuko ni Trillanes nanukad dihang gibalibaran siya ni Presidente Digong Duterte nga mahimong siya ang running mate sa 2016 nga election. Kay human ni adto nahimo naman niyang karir nga awayon ang mga Duterte. Gani nagtuo ako nga may lahutay siya karon sa paghimo og mga public appearances sa pagdaot sa mga Duterte tungod kay naa siya sa oposisyon ug nga walay nahibaw kung diin ba siya gikan og pundo aron makasustener sa iyang advokasya. Sa tinuod lang dili na ko masabtan ang Committee on Justice. Ngano nga sa tanang mga himuong witness, ilang gitawag si Trillanes. Nagpasabot ba nga hurot na ang ilang witness? Nganong natingala ako? Tungod kay si Trillanes, dunay proven history sa pagpamakak. Kung nakahinumdum ka mo, nga nakumbikto kini sa kasong perjury, dihang mi-apply siya sa iyang amnesty, iyang gimaniubra ang iyang application. Ang application niya sa amnesty, gikinahanglan ba nimo nga panumpaan ka na? Busa kung mamakak ka, sayon ra balion ang imong mga statements tungod kay nahukman ka naman sa korte nga bakakon sa imong mga gipanumpaan nga mga dokumento. Kinsa pa may mutuo sa credibility ni Trillanes na kung tan-aw naaman siya political bias sa mga dilawan. Sa ato pa dakong argumento nga politically motivated ang iyang statement ug di magamit nga ebidensya. Gani nabitik pa siya sa usa ka higayon sa interview sa radyo dihang gipangutana siya bahin ni Madriaga ug sa iyang opinion
ang ihang statement sama ra gyud sa statement ni Madriaga. Iya lang kuno nga gisundog ang mga aligasyon ni Madriaga ug nga wala man siya first hand or direktang kahibaw sa mga aligasyon. Apan gihimo niyang testimonya sa hearing. Mura man og suhito siya sa script ni Madriaga gawa sa koneksyon niya sa mga kaatbang ni VP Sara. Ug nga gani dali kayo mahimong masubay ang linya nga gigamit siya sa demolition job sa posibleng pagdagan ni VP Sara sa 2028. Pasayloa ako sa pag-ingon nga ang pagdugang ni Trillanes isip witness mo pasamot sa kakusog sa depensa. May sablisar na hinuon nga si Madriaga o si Trillanes nagkonsabo sa pagguba sa reputasyon ni VP Sara. Kung pananglit, ibutang nato. Madayon ang hearing kay paningkamutan magyud sa ubang mga kongresista nga mapasaka ngadto sa Senado ang impeachment. Mahurot ang panahon nila sa pag-utingkay sa kredibilidad ni Madriaga ug ni Trillanes nga moal kontra na hinuon sa ilahang tumong nga padalion ang hearing. Nini higayon na nakamantikod na ang mga sakop sa Justice Committee sa House of Representatives. Naa na sila karon sa pagsalbar sa sitwasyon. Halos gibiay-biay na sila sa mga radyo o mga interviews ug bisan sa social media. Naa na karon ang sa committee ang kalibog kung unsaon nga mapasa nila ug makuha ang lig-on nga mga ebidensya una nila ipasaka ang reklamo ngadto sa Senado. Solid evidence mao ang ilang ipangita karon aron masalbar sila nining kalisdanan. Mao nga di kamo matingala nga hasta ang salen ni Vice Presidente gikan sa iyang pagka-Vice Mayor maapil naman sa complaint ug ang paggamit nila sa record sa AMLAC kining tanan kabahin sa ilang pagpangitag sulid nga ebidensya aron dili mahimong kataw-anan ang ilang ipasaka nga impeachment complaint. Wala akong muangkon nga hawd ako apan dili mawala sa akong hunahuna nganong nga giapil nila si Trillanes nga high risk man kini siya kung himuong witness. Kay balo kita nga sa impeachment di na kinahanglang santo ang imong kuhaon nga witness tungod kay 1/3 lang sa mga sakop sa Kongreso ang mopabor nga ipasaka ang kaso mapugos ang Senado sa pag-convene isip impeachment court. Sa tinuod lang bisan og huyang ang ebidensya, pwede gyud nila nga masang-at sa Senado ang complaint. Kung sa ilang kwentada nga ang kontra sa mga Duterte nga naa sa Kongreso sama sa Liberal Party, Makabayan Bloc o mga nasuko nga kaniadto aliado sa mga Duterte, kung makuha nila ang 102 kaboto, pwede na nilang masang-at ang kaso. Ikaduha, pwede nga ipugos kini sa administrasyon. Gani si kaniadto Speaker Martin Romualdez na ningkamot nga moabot ang kaso sa Senado. Ngano, aron mapugos si Senator Amy Marcos nga karon aliado ni VP Sara nga mopakita kung asa gyud siya ug sa hearing mapahuyang ang posisyon ni VP Sara alang sa 2028. Akong usbon sa makadaghan nga higayon na pwede kayo nga ipasaka sa House of Representatives ang sumbong kontra ni VP Sara sa Senado bisan og halos di katuhuan ang mga witnesses. Numero lang ang ilang gikinahanglan. Apan luyo ni anang tanan, una nila mapasa ang impeachment complaint ngadto sa Senado, ila unang isatisfy ang requirement sa atong konstitusyon nga angay nga valid verified complaint o findings nga adunay probable cause. Ang ilang pwedeng himuon base sa akong naistorya nga mga constitutionalist kaniadto nga pwede nila gihapon nga ipasaka ang kaso bisan ug huyang ang witnesses, di nila isentro sa mga testimonial evidence o adto sila mag-focus sa documentary o circumstantial evidences sama sa findings sa COA nga mahimo nilang ingnon nga kini usa na ka-probable evidence sa culpable violation of the Constitution nga mo define sa betrayal of public trust or graft. Mao kini ang hinungdan ngano nga kung nakamatikod kamo sa mga balita karon sa telebisyon nga tuwa na nag-focus sa salin og bank record sa VP ang kaso. O gani karon buot nilang i-box out ang Supreme Court. Ilang giutingkay ang salin ni Justice Leonen sa Supreme Court. Apan bisan pa man ining tanan, unang banggaon ba gyud sa committee sa justice kung makuha ba nila ang 1/3 sa mga congressmen. Doon na mga balita nga nagkanya-kanya na sila og salbar sa ilang political careers nga siguradong maapektuhan kung muboto sila og yes sa impeachment complaint. Kung mulusot man pananglit sa lower house, makakuha kahapon sila og 2/3 vote sa Senado.
aron makonvict ug mapapahawa si VP Sara. Sa lower house, kung dili nila makuha ang 1/3 votes, mamatay ang impeachment. Kung mulahos sa Senado, naakahay 2/3 votes nga mo-convict ni VP Sara, nga katunga baya nila magpa-re-elect sa 2028 nga eleksyon. Ug nanginahanglan sila buto sa Visayas ug Mindanao. Naa ninyo na karon mga naminaw sa pag-analisar kinsa kaha sa mga senador ang mopabor ug dili mopabor sa pagpa-impeach ni VP Sara. Kini ang akong baruganan. Kung nakauyon ka mo sa atong gihisgutan, buhangyo ako kaninyo nga i-like, i-comment ug i-subscribe. Daghang salamat.